We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Yeah. Ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako o mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Subo, ako si Cecil Kibod Castro. Duhas sa mga most wanted sa Mandawi City na dakpan sa mga otoridad. Nasikop sila atol sa gipahigayong managlahi nga operasyon sa mga sakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Kasong pagpanglugos ang giatubang sa mga dinakpan. Ani ang report ni Nico Sereno. Milusad kaganihang buntag og operasyon ang Mandawi Police aron masikop ang giilang most wanted person. Nagmalampuson sila kundi na aresto sa Barangay Mabolo, Cebu City si Arnel Palangguanzon. Nagatubang siya sa kasong rape nga nahitabo sa miaging tuig. Sa city level, giila siya nga most wanted person. Last month, gipahigay ni ang iyang pag-serve siyang warrant. Apan wala ni siya madakpi kaniadto. Kunya na nakadawat og maayong kwantip or lead ang ato ang mga imbestigador mo itong nadakpan yun sa katapusang higayon. Samtang una ni ini ni atong Biyernes, nadakpan sab sa kapulisan ang giingong number 2 most wanted. Rape sab ang kaso nga iyang giatubang, kansang identity amo unang itago. Tungod kay sensitibo ang mga kaso, kay iyang anak ang biktima ni ini. Ang suspect na corner, dihang naabot balik sa Sugbo, human mi uli sa ilang probinsya aron mubutar ni atong Lunes. Wala pa kakuha og habig ang mga dinakpan. Last month pa rin siya nagipangita sa ato ang mga operatiba. Unya nahitabuan ni paulin siya sa Leyte kay para pagbutar. Unya gumikan ni adto nakakuha og maayong tip. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Ipa-autopsy ang lawas sa usa ka 63 anyos nga American national nga nakapsan sa kinabuhi uman madisgrasya sa paragliding. Nahitabo ang aksidente sa Sitio Cananao, Bukirang Barangay Poblasyon sa lungsod sa Uslob sa Cebu. Ang namatay mao si Peter Clifford Humes, direktor sa Paraglide Tandem International nga nagbase sa Ocean City, New Jersey, USA. Sumaan ni Police Colonel Engelbert Soriano, Cebu Police Provincial Director, nga nakikalayo na sila sa pamilya ni Humes kung musugot ba silang i-autopsy aron matagan o katinawan ang nahitabo sa langyaw. Nasairan nga igo lang nag-inspeksyon ang langyaw sa pag-upgrade sa paragliding facility ug sa katako sa mga piloto. Usa sa gitanaw sa kapulisan nga nakaingon sa disgrasya ang daotang ikahimtang sa panahon diin na sinati ang zero visibility dihang nahagsa ang paragliding ni Humes. If the family agrees today, we will submit the body for autopsy just to eliminate all doubts sa pagkamatay niya. Dugang CCTV ang imuntar sa Tabunok Public Market. Human pipila ka mga tindera ang nireklamo nga gikawatan sa ilang tinda. Ani ang report ni Femarie Dumabo.
Gamit kining kuha sa monitoring sa CCTV camera sa Tabunok Public Market, gisusi sa tagduma ang mga taho nga gikawat ang mga baligya sud sa merkado publiko. Usa sa mga biktima na maligya og isda, mato ni Eugene Torres, Market Inspector, 5 ngadto sa 10 ka kilong isda ang nahanaw nga ilang gibutang sa storage area. Nakigalayon na sila sa Talisay City Police. Plano karon sa tagduma sa merkado publiko nga dugangan og 12 ka mga CCTV camera, ang kasamtangang 14 ka mga CCTV. Magamit kini alang sa monitoring og pag-review kun adunay krimen nga mahitabo sud sa merkado. Doon na tayo makita ng mga person of interest, unya padayon ang atoang kaning pag-imbestiga sa mga kaso. So may mga bystanders sa gawas, palibot? Asagad yun, kanibang suwito na kayo o gasag yun, gipamutang na ang ilahang mga baligyaon. Samtang 8 katikasan ng mga timbangan na sakmit sa mga market inspector sa may fish section atol sa ilang kinalit ng inspeksyon. Ato ang penalty na doon na tayo pinakaubos ng 200 pesos nga doon sa 5,000. Depende na po na o doon ay kaning desisyon ang korte na to o ato nang ipasakag yun. Awag ni Torres sa mga konsumidor nga mudirekta pagsangat o reklamo sa ilang buhatan aron ila dayong mahatagan sa pagtagad. Lain niyang awag sa mga fish vendor nga kanunang ipakalibrate ang timbangan pagsiguro nga sakto kini. Uba ni Jun Solon. Ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa 67 sa 80 ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo, wala makatala bisan usa lang ka kaso sa COVID-19 transmission base sa data sa Emergency Operations Center kun EOC. Nagpabilin usab nga ubos ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan nga adunalay 27 ka mga active cases. Kini taliwa sa sunod-sunod nga mga kalihukan sama sa kampanya ug sa adlaw mismo sa eleksyon. Subay niini nagpabilin sa Alert Level 1 ang Dakbayan sa Sugbo hangtod sa Mayo 31. Mipahimang noong gihapon ang EOC sa publiko nga padayong magmatmon gikan sa hulga sa COVID-19. Pipila ka mga residente sa Barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang giklahong mireklamo ngadto sa Lapu-Lapu City Hall. Kinihuman matanggong ang ilang ipangayong mga dokumento kay matod pa wala ang barangay kapitan busa why makapirma. Matod ni Attorney Danilo Almendra, City Administrator, nga gisusi nila ang Kanhulaw Barangay Hall uban ang taga DILG ni atong Biyernes ug nasuta nilang absent ang kapitan sukad pa niyatong Martes. Apan wa kini mo file og leave of absence. Nasuta usab nga may mga letterhead ang barangay nga adunay perma ng taan sa kapitan. Sa pagkutlo nining balita, wa pa mutubag sa mong text o tawag si Kapitan Rinaldo Tampos. Ang barangay secretary mipasabot nga igo lang sabsiyang mituman sa instruksyon kaniya sa kapitan. Ang amu amang good ma'am is mahutdan mi og pinirmahan niya. Pabalik ko na mo kay wala na ipinirmahan. O niya, abi man amog inigkaugmaan na makabalik na si Kap, niya wala pa man nakabalik. Atang ikaw lang attention sa kwan, secretary niya. Yan lang. Tumorban mo issue ane, niya basing na yung reklamo. Niya, also the fact na sa records wala may leave po na file. Niya mo file siya leave kasi magka-sumpaki ang mga pizza nito. Sa mga magtutudlo og tanang mga support staff nga miserbisyo sa eleksyon sa Dakbayan sa Sugbo sa Mayo 23 pa, siguradong madawat ang inyong honorarium og ubang allowance. Gipasabot ni Marilu Paredes, election officer sa COMELEC Cebu City, nga tungod sa kadaghang asikasuhunon, ilabi na sa payroll og sa proseso sa pagpatuman sa 20% nga buhis, medyo malangan ang pag-release. Mukabat sa 25 milyones pesos ang gikatakdang i-release alang sa bayranan sa mga nagserbisyo sa eleksyon. Sa Tacloban City, malampuson ang pagpahigayon niya tung Sabado sa ilang Goodwill Summer Race. Gihimo kini aron mas ma-promote pa ang pagbisikleta ilabi na karong panahuna. Gihimo ang race sa tibok stretch sa Magsaysay Boulevard at ubangan sa City Hall. Kapin sa 300 ang misalmot sa kalihukan nga dunay lain-laing kategorya depende sa age group sa mga bikers. Ang kalihukan gipasiugdahan sa Tacloban Cycling Association ug City Sports Office. Gikalipay nila nga daghan ang misalmot sa lumba sa bisikleta gikan sa lain-laing dapit sa Eastern Visayas. Lakip sa misalmot ug nangunay sa kalihukan ang mga babaeng miyembro sa Cycling Association nga mo'y nahilig sa pag-promote sa maong sport.
ngadto sa katawhan. Nga panahon karong pandemya, nagsugod sila sa pagkahilig sa bisikleta. Maliban sa walang transpo, walang trabaho. Diba sir, kasi nag-cut off man ang mga workers. So affected man ako. So nag-bike na lang. Pero first ko na ano is sa trail. Sa bukit. Health benefits din kasi ako may sakit talaga ako sa lungs. So yung cycling nag-help siya para maka-recover ako. Hindi na din nag-aatake yung asthma ko. Kailangan kasi alam mo naman yung bike ngayon parang kailangan talaga magkaroon ng mga races or events para magkaroon ng kagaya nito to be able to have more friendship. Of course, at saka pag-relax naman, especially during the pandemic. Ang inahan, buhaton yun ang tanan aron lang mabuhi ang mga anak. Sama na ni usa ka bingka vendor nga migamit siya ang bisikleta isip instrumento siyang panginabuhian tungod ug alang siyang unom ka mga anak. Ato siyang ila-ilahon, pinaagi nining report. Kini ang mobile bingkahan nga giparada lang daplin sa kasada nga iya ni Olivia. Uban ang anak, gamit nila ang hurnahan ug ang mga kahoy nga sugnod aron lutuon ang bingka gamit ang ginaling nga humay nga gihumol sa tuno sa lubi ug uban pang mga sagol. Humot ang alisngaw sa bag-ong haon nga bingka nga nang liki pas kalami nga sagad makadani gyud sa pamapalit. Tag-5 ang kinagamyan, samtang tag-20 ang kinadak-an. 15 katuig na siya ni ini nga mauyang gibuhi sa unom niya ka mga anak, abag sa kita sa habal-habal driver niyang bana. Apan luyo sa iya hangkakugi ang mga hagit sa panginabuhi kay si tahon man sila kung magpundo sa daplin sa kasada aron mamaligya. Mura kuno sila og ilaga nga gukdon daw sa mga iring nga mga otoridad kung maapike maembargohan pas bisikleta nga kahimanan sa pagpanginabuhi. Diso-diso, dinaon bro. Aguanta lang yun, sir. Kaya may laing. Makabuhi lang yun noon. Taliwa sa mga pagsuway, wa'y planong itahan ang panginabuhian tungod ug alang sa iyang pamilya. Ninigigitak ng paglingkod na sa mga leader sa Dakbayan ug sa nasod nang hinaot siya nga mahatagan ug kahigayunan nga mga kapanginabuhi nga luwas sa kakuyaw ug kakulba ug adunay kagawasan sa paglihok-lihok. Ang nindot yun, matagaan ni kagayunan nga makatinda mi basig mahapon ng good. Way, naindakop, gikan sa 4 patubang sa gabi, gikan mo good 24 oras, mo good andakop, sir. Kauban si Cleofer Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bistak. Historical win kung tawgo ng pagkapili sa mayor sa Dolores, Eastern Samar o kung ngano sa Renato, pinaagi ni ining report. Siya si Rodrigo Rivera, manindahay ugutanon sa merkado sa Dolores, Eastern Samar. Si Rivera, midaog pagkamayor sa Dolores, human, milabaw og 500 votes ang iyang nagkuha bato kang Dr. Zaldi Carpeso, igsuon sa incumbent mayor sa lungsod. Nailhan siya sa kadaghanan sa pangan nga Undoy, nakahuman og second year high school ug nahimong barangay kapitan ni adtong 2015. Si Rivera, kinsa nahimo ng supporter sa mga dagkong politiko sa lungsod, midesider sa pagdagan sa May 2022 elections. Kauban niya sa pagpangampanya ang iyang pamilya, walay sakyanan ug usahay makigangkas lang aron malibot ang 48 ka barangay ug mahimamat ang kapin sa 30,000 ka mga botante. Aduna usay matud pa, higayon nga makikaon lang si Rivera samtang mangampanya. Si Rivera giproklamar na sa COMELEC nga mananaog pagkamayor sa Dolores. Ang iyang programa, matabangan ang mga kabus ug matud pa bukas ang munisipyo sa tanang tao. Kauban si Clans Gabuten, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Sitwasyon sa lungsod sa Cordova gipatutukan karon sa Cebu Police Provincial Office tungod sa kainit karon sa sitwasyon sa resulta sa eleksyon. Ania ang report.
Piklaro ni Police Colonel Engelbert Soriano, Cebu Provincial Police Office Director nga way ang ngayang ikalarma sa sitwasyon sa lungsod sa Cordova apan gipabantayan lang kinis kapulisan. Una nang miduso og disqualification case sa COMELEC ang kampo ni Mayor Therese Toy Chu human napildi sa iyang kaatbanga si Mayor-elect Cesar Didoy Suan nang hinaut ang pangulo sa kapulisan nga dili musangpot sa kagubot ang init karon nga politika sa lungsod. We will reach out to the Honorable Mayor there na okay lang naman yung peaceful assemblies. Allowed naman yan under our existing laws. Huwag lang maging violent. Samtang ihulagway ni Soriano ang dalawigan Sugbo nga nagmalinaon suka nagsugod ang election period ilabi na sa adlaw gyud sa piniliay. Hinoon na dunay pipila ka mga ginagmay nga suliran nga sinati apan na sulbad ra usab dayon. Accessibility ng areas pagdating sa deployment katulad may mga mountain barangays. Yung difficulty sa mga responses namin pagka may mga reports kami na nare-receive na may alleged harassment. Samtang nakatala ang CPPO o Kapin 76% nga pagkunhod sa krimen sa lalawigan sulod sa election period. We were able to reduce the 8 focus crimes to 76.5%. So aside from peaceful yung conduct, nag-cooperate din yung mga tao na wala din talaga tayong mga crime incidents masyado. Kauban si Cleofer Lumayag o Grod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pito ka mga barangay kapitan nga gipasakaan og kasong grave oral defamation in relation to Section 6 of the Republic Act 10175 of the Cybercrime Act of 2012. Nilapulapo si ni Mayor Junard Ahong Chan na lutsan og warrant of arrest. Mitahan sila sa CIDG7. Ania ang report. Pasado alas 9 kaganihang buntag, mitahan sa Criminal Investigation and Detection Group, kon CIDG7, sila si ABC President Eduardo Quizon, Gun-o Barangay Captain Eleonor Fontanoza, Luok Barangay Captain Regina Putot Ibanez, Tungasan Barangay Captain Triponia Abayan, Kapitan Joselito Tibon sa Barangay Suba Basbas, Kapitan Reynaldo Tampo sa Barangay Kanhulaw, ug Maribago Barangay Captain Rosalino Abing. Matod sa CIDG Lapu-Lapu, nalutsan sila og warrant of arrest sa miaging Biyernes sa hapon, apan wala nila ikita ang naasoy mga kapitan dihang ilang giserve ang warrant of arrest. Hangtod nga kaganihang buntag, dungan silang mitahan sa CIDG 7. Hinuon gihikay na usab dayon sa mga kapitan ang ilang piyansa. They coordinated to our office for their surrender. Bali, ang amount lang naman po nung bill nila, each is 36,000. Sukad kagahapon, hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pa mutubag sa mga text ug tawag sa RTV Balitang Bisdak si ABC President Quizon. Wala usab mutubag sa among mga text ug tawag si Kapitan Reynaldo Tampos sukad pa niya tung Biyernes. Aron unta, makuha usab ang ilang habig. Samtang ang laing lima ka mga kapitan, wala pa makuhai sa ilang habig sa pagkakutlo ning balita. Sila pula po City Mayor Junard Ahong Chan, mihangup sa maong kalambuan. Well, dapat no, mo file magita ka ng klaro no, di kayo magtumutumo lang no. Isa lesson learned nila na mailalang pakawawan because of election no. Kahinumduman, Pebrero ning tuiga, miduso og kasong malversation of public funds og kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang naasoing pito ka mga kapitan ngadto sa Office of the Ombudsman Visayas, batok ang Chan og sa walo ka mga key officers sa City Hall. Pagka Marso, misumbalik og pasaka si Chan og ang mga opisyal sa City Hall, batok sa pito ka mga kapitan og kasong perjury og grave oral defamation in relation to Section 6 of Republic Act 10175 of the Cybercrime Act of 2012 sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, Balitang Bisda. Tanag
kadayong Southeast Asian Games sa Vietnam, gikalipay ang paghakot ug unom ka mga medalya sa Dance for Team Philippines. Nakadaog og gold sa Latin Cha-Cha ang parisan nila ni Michelangelo Marquez ug Stephanie Sabalona. Silver medal usab sila sa Latin Jive ug all five dances category. Si Marquez nga taga Cebu, samtang ang pulo Cebuanod nga sila si Wilbert Aunzo ug Pearl Canieda naka silver medal sa single dance Latin Samba ug duha ka bronze sa Latin Rumba ug Latin Paso Doble. Gikalipay sa kadagkuan sa Dance Sports Team Cebu City ang kalampusan sa mga atleta bisan sa limitado nga panahon nga mag-train. Subsob ang preparasyon nila ug gipa-train pausab sila sa ubang internal coaches. Pipila ka semana ang nakalabay, gihimo pa ang send-off kanila. Achieving one gold medal despite 4 months, only 4 months of training is already for us a big achievement for Dance Sport Team Philippines. Mm-hmm. And the one who won the gold medal is Cebuano. Dulaan sa 1 milyon ka peso sa illegal nga drogas ang nasakmit sa Talisay City Police gikan sa duha ka mga dinakpan nga giila nga mga high value individual. Unang nasikop si Karil Cabando, 26 anyos, nga nasikop sa barangay Tangke ug nasakmitan sa 340,000 pesos nga balor sa gidudahang gidiling drogas. Sunod nga nasikop si Junji Cabuenas, 26 anyos, taga barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Nakuhaan kini og mubalor sa 544,000 pesos sa gidudahang illegal nga drogas. Ang duha gipasakaan na karon og tukmang kaso. Usa sa nagrabihan sa landslide nga nahitabo, usa ka buwan ay nakalamay dito sa probinsya sa Leyte, ang lungsod sa Abuyog. Kumusta na ang lugar? Ug nakabangon na ba kaha ang mga residente? Ani ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, nagpabilin sa evacuation center ang mga residente sa Abuyog, Leyte nga napektuhan sa lapad nga landslide ni atong miaging buwan. Nagbayanihan ang mga tao nga naabtanamo sa barangay bahay lungsod sa Abuyog ni atong Biyernes. Naputos pa sa lapok ang komunidad nga naapektuhan sa pagdahili sa parte sa bukid, sa mga yuta, bato o sa mga punuan mismo. Sukad na hitabo ang trahedya, una kining clearing operation nga gilusad sa LGU, inabagan sa CDRRMO, kapulisan, barangay o mga residente mismo. Ang mga mulupyo, pabilin nga nag-star sa evacuation center. Naglimpyo lang kami. Limpyo lang? Oo. Pero balik ka naman mo. Bumalik kami niya. Oo. Matod sa labaw sa MDRRMO, dili pa pwede makabalik ang mga residente sa ilang mga Pinoyanan. Piligro pa ang sitwasyon. Sa pagkangayon, hindi pa talaga, not totally. Especially kung uulan. Kaya nga ang ginagawa ng ating local chief executive is during daytime, pinapayagan sila umuwi dito for them para maglinis, i-prepare yung barangay para at least no, mabalik, maibalik yung dating anyo niya. Tupad lang sa barangay bahay, ang labing naapektuhan nga dapit, ang barangay Pilar, nga ingon-ani na ang itsura karon. Nagmingaw na ang lugar, kundiin maaninaw ang bahin sa bukid nga napikas ug nahunlak. Mao kini ang gibilin nga epekto sa pagkasiak sa dakong parte sa bukid sakop dinhi sa barangay Pilar. Dinhi ning maong trahedya nga hitabo ni adtong Abril, kapin sa 50 ka mga tao ang namatay ug hangtod karon ubay-ubay pagyod ang missing. Sa kinatibuk-an 56 ang namatay sa Abuyog ug 31 pa ang gipangita karon. Gawa sa barangay Pilar ug silingang barangay sa bahay, apektado sab ang barangay Malagikay ug Lawaan sa maong lungsod. Alang sa mga naapektuhan nga residente sa Abuyog, doon na nagikonsidera nga yuta magsilbing relocation o resettlement site alang kanila apan trabahoon pa kini alang sa Pinoyanan unya sa mga residente. Lan? Dagang salamat, Nico Sereno. Sa kulbahina mga finals sa National Collegiate Athletic Association kon NCAA, midaog ang defending champion nga Letran Knights batok sa Mapua University Cardinals sa Game 1 nga gihimo kagahapon.
Nagkaduol na ang defending champion nga Letran sa pagkapot sa kampiyonato human mula baw batok sa Mapua sa score nga 68-63. Kini na ang ika-11 nga winning streak sa Letran nga mausay defending champion sa miaging season. Tungod niini, 1-0 na ang standing sa kompetisyon. Ubos sa best of 3 series. Pero wa magpalupig ang Mapua nga halos enterong game mipakita og labok batok sa ilang kasangka. Gisugdan sa Mapua ang game nga milabaw batok sa kontra. Apan mibawi niini ang Letran sa third period. Ang game 2 sa final series sa NCAA himuon karong Domingo, Mayo 22. Honorarium sa mga nangalagad sa 2022 national ug local election sa Dakbayan sa Talisay sugda na sa pagpanghatag ug mang-adlawa. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kinihuman matugyan sa Talisay City Comelec ang mga election returns ug uban pang mga report. Mga report kini nga nadawat sa Talisay City Comelec gikan sa mga electoral board nga mao ilang giduso sa provincial Comelec nga monay muhatod niini sa Comelec National. Karong adlaw giandam na sa mga kawani sa Talisay City Comelec ang payroll ug anggahin alang niini. Mutaga na sila og duha ka adlaw alang sa pagpanghatag sa ilang honorarium. Una sa 606 ka mga naglangkob sa electoral board. Sa among gi-prepare ko is for 5 days mahuman na mo within 5 days ang pagpanwildo sa mga poll workers. So kini ron sir mo ni siya ang kaning ang payroll. Oo, karon amo na lang gi double check if sakto ba ang nasa payroll, nabay lang names, ang TIN numbers. Sunod nga taga ng Department of Education Supervisor Official Condeso ug ang mga support staff. Gi-final na lang karong adlaw sa Talisay City Comelec ang venue din ipanghatag ang honorarium. Ugma, himon una kini sa People's Hall sud sa Talisay City Hall. Ug private or public ba sila nga employee kay separate ang tax. Oh, sa for public employees 20%, then sa private 7%. Alang sa schedule sa hanay nga pagpang-apod-apod sa honorarium awhag sa Talisay City Comelec nga mutawag sa ilang buhatan. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Suspek sa pagtigbas patay sa tulog ng mga bata sa Samar, nadakpan. Ani ang detalye? Uban sa duha ka semana nga pagtago-tago sa bukid sa Marabot, Samar, nadakpan na si Michael Maki Ferreras. Si Ferreras, 28 anyos, taga barangay Pinamitinan, Marabot, ang gitudlo nga mipatay sa duha ka bata nga nag-edad sa 12 ug 13 anyos. Ang ikatulong biktima nga nakaikyas ug kasamtangang anaapa sa ospital ang mitudlo kang Ferreras. Ang usa sa mga biktima gituuhang nahilabdan sa suspect sa wala patigbasa patay. Base sa imbestigasyon sa kapulisan, ang managagaw miadto sa umahan aron manguha og kamuting kahoy. Dinhi ilang nasugatan si Ferreras kinsa usa ka mag-uuma ug paryente ra sa mga biktima. Ug didto na matud pa nahitabo ang krimen. Pagkaya na ginfailan naton una last week in murder tapos sinin frustrated murder. So yan na ginhulat na namo ang resultan autopsy kung may involve ba na sexual abuse or sexual assault. Para makafile kitahin rape with murder. Two counts of murder o one count sa frustrated murder ang gisang-at batok sa akusado. Matud sa kapulisan, giangko ni Ferreras ang krimen, apan had to nga time na ginpapanigbas ito niya, hinin diriya maram niya ginbubuhat. O, kinalasan na lahi ang kadanan kabatahan niya tubangan, mga damunan tinigbasan, tapos nakita niya niya sundang may dugo. So, dinalaga na lang niya. Di niya maramya kung tipakain kay basta. Gawas sa insidente, wala laing kaso nga giatubang ang suspect.
Nico Sereno, Balitang Bisdak. Incumbent Cordova Mayor Mary Therese Sitoycho ug Team Kayab muduso og election protest batok sa Team Asenso nila ni Mayor-elect Cesar Didoy Suan. Ani ang report. Sa yuganihang buntag, nagtapok sa municipal ground sa lungsod sa Cordova ang mga supporters ni incumbent Mayor Mary Therese Toycho ug sa Team Kayab. Tagsa-tagsang misaysay ang mga supporters sa ilang mga kasinatian ug nasaksihan atol sa piniliay nga alang kanila questionable. Nakita gid nako kun unsa ang kabuang sa pikas. BHW, tanod, konsehal, kapitan, klaro kaayo. Dili gani mugawas sa eskulahan kay naa magduilang guruyon ang mga butante para nila. Pwede ba dai mag-watcher ang usa ka treasurero nga nagtrabaho sa barangay ug usa ka mga PHW? Lakip sa miatubang sa mga supporters ug mipaambit usab sa ilang kasagmuyo sa resulta sa eleksyon. Sila si Konsehal Samuel Sumagang, Konsehal Jojo Gairanod, Konsehal Rocky Iburan ug Vice Mayor MM Sitoy. Sama sa resulta ni Kap ani Konsehal Sami, magpaluyo mi sa tanan na mga kalihukan nga pagahimuon, mga aksyon nga pagahimuon sa itong mayor para gyud mugawas ang tinuod nga tinog sa itong lungsod sa Cordova. Dili ko mo instigate ninyo, di ko mo encourage ninyo nga mo alsa. Di ko mo encourage ninyo nga mo rebuild or unsa bisag kinsa pa man ang mulingkod dinhi. Ang atong tanahon, ang kalambuan sa itong lungsod. Gidasig hinuon ni Mayor Techi Sitoy ang ilang mga supporters nga musubay lang sa malinawon ug legal nga paagi sa pagprotesta. Mutana sila nganong sa flag ceremony gihimo ni. Di nako kapugngan ang mga tao nga muanhi. Ug nganong di man ako atimanon. Ug naay mga yangongo ang mga tao. Una ni ini, nakaduso na ang Team Kayab og petition for disqualification with motion to suspend proclamation nila ni Suan og sa mga kaalyado ni ining mga konsehal nga nakadaog sa piniliay. Subay kini sa reklamong vote buying. Apan ning election protest nga iduso sa Team Kayab, subay usab kini sa mga gihulagway nilang irregularities nga nahitabo atol sa adlaw sa piniliay. Matod sa mayor, lakip sa pasakaan nila og reklamo ang COMELEC Cordova. Ang national walay hand ani. Ang local mao'y questionable ani. No, giunsa nila pag-transmit ang mga pangan. So, diha ko mo question pod. Di ba naman tayo manual pass out? Yan ay mga natangtang, let's say yung reason gatong sa APHIS. Una kasagaran, pero huwag ka ng nana siya'y basis. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa mutubag sa mga text o tawag sa RTV Balitang Bisdak si Mayor-elect Cesar Didoy Suan. Gibisita usab namo ang iyang panimay sa Cordova apan wa kini didto. Uban ni Marlon Belgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kapin sa 200 ka mga sakop sa tribong ati nga anaa sa Dakbayan sa Naga mi avail sa libreng medical ug dental services nga gitanyag sa Department of Health ug sa City of Naga. Lakip na niini ang bakuna batok COVID-19. May gitanyag usab nga libreng legal services ang Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Mi apod-apod usab sila ug mga school supplies ug mga libro. Lakip sa gihatag ang mga construction materials pintal nga magamit sa pag-renovate sa Ati Tribal Hall nga naguba sa Bagyong Odette. Lakip sa serbisyo ang National ID sa PhilSys, gitumong ang kalihukan aron pagdasig sa Ati Tribo nga manginlabot tungod kay aduna man usab sila'y matampo alang sa kalambuan sa Dakbayan. Sinulog festival celebration sa sunod tuig sa South Road Properties na ipahigayon. Kini ang nahukman ni Cebu City Mayor Mike Rama aron malikayan nga magdasog ang mga tao tungod kay luag ug hamugaway ang dapit. Nakita manggod sa mayor ang kahinam sa mga tao sa mga dagkong kalihukan sa Kalingawan sama sa naitabo ni atong arat na Cebu Concert sa Cebu City Sports Center. Bukas ang sugbo sa mga dagkong kalihukan
human sa duha ka tuig nga restriction gamikan sa pandemic. Apan karon daghana ang nabakunahan ug ubos na usab kaayo ang kaso sa COVID sa dakbayan sa Sugbo. Kini atong latest weather update, May 16, 2022. Ang frontal system ang nakaapekto sa may extreme northern zone samtang intertropical convergent zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang padayong nakaapekto sa milalawigan sa Mindanao. Ang weather condition sa may central ug eastern Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands, makasinati ng medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat mugna kini sa intertropical convergent zone. Naay forecast maximum heat index na mo range sa 38 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw o keep safe everyone. Gatosan kay mga asong Pinoy o pusang Pinoy ang nakabenepisyo sa libreng veterinary services diha sa kabarangayan. Ginuaw sa Talisay City Veterinary ang kada barangay aron kahatagan og libreng bakuna, vitamins o purga ang mga binuhing mananap. Anausab ang libreng pagka o pagkapon sa mga aspin o puspin. Gituyo sa taga-Talisay City Vet o City Agriculture ang bukirang barangay sa manipis alang sa bakuna sa mga livestock. Gimpound sad ang mga iro nga way tagiya o kuyaw nga makapaak sa mga tao. Mga campaign posters nga makita pa sa nakalain-laing dapit sa lungsod sa Minglanilla, gitabangan pagtangtang sa kabatan-unan. Mga sakop sila sa kabataan, kontra droga at terorismo sa barangay Manduang lungsod sa Minglanilla. Gikan sa lokal nga mga kandidato, mga party list ug hangtod na sa national candidates nga mga posters sa ilang gipanangtang. Ilabi na ni adtong anaa sa mga punuan sa kahoy. Lakip sa mga campaign posters nga ilang gitangtang ang anaa sa mga pribadong establishmento. Human sila hangyua sa mga nagduma niini. 593 ka mga senior citizens sa Dakbayan sa Naga ang nakabenepisyo sa gibalay-balay nga programa sa City Health. Kini mao ang Community Health Promotion and Disease Prevention. Sagad sa giatiman kadtong mga adunay hypertension, diabetes o kidney-related disease. Nakabenepisyo sab ang dulaan sa 500 ka mga nanag-edad og 18 hangtod sa 59 anyos gikan sa 28 ka mga barangay. Usa kini sa ilang gihingusgan gawas sa pagpamakuna batok COVID-19. Ani ay duha ka mga batanong bisdak nga nakitaan og dakong potensyal sa ilang tagsa-tagsa ka mga talento og abilidad nga siguradong pang-international gyud. Ato silang ila-ilahon pinaagi sa report ni Mark Luigi Abelia. Inay nga magsigig atubang sa mga gadget tibuok adlaw, gisuwayan ni Prince Monte Calvo taga Dakbayan sa Dumaguete ang pagduwa og yoyo. Baon ang determinasyon, disiplina o giya sa iyang grade 8 advisor kaniadto, daghan ang nagkalainlay exhibition ang iyang na-master sama ni ini. Ning bag-uhay lang, si Prince midaog sa Philippine Online Yoyo Battle ubos sa duha ka division o kategori. Aminado si Prince nga usasya sa mga gihulagway nga gadget adik ni adto, maong tambag niya ngadto sa kabatan-unan. Sa panahon karon nga gi-challenge na ta aning pandemic, nahabit na nato ang paggamit og mga gadgets like pampalipas oras, which is not good sa atong health. Pwede nato ni siya i-divert into something fun, exciting while learning how to play yoyo. Samtang, laing batanong bisdak gikan sa Dakbayan sa Talisay ang nagpakita og makabilib nga katako sa triathlon. Siya si Matthew Hermosa, 17 anyos, ang mikampyon sa Men Junior Elite sa 2022 NTT-AST Subic Bay International Triathlon. Sa linghod nga pangidaron, disidido si Matthew nga makasalmot sa Olympics susama sa iyang giidolo. Ang akong pinakadako nga plano nga gusto na kong maabot kay ang naabot ni Kuya Kim ang Southeast Asian Games nya tugot pohon sa Ginoo nga maka-qualify para Olympics. Pipila lang sila Matthew ug Prince sa mga batanong bisdak nga mohatag og dungog sa atong nasod sa umaabot.
apan mamahimo lang kining posible kung aduna sila igong suportang madawat sa mga tao nga nakapalibot kanila. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Jabelia. Balitang Bisdak. Diha kami good news alang kaninyo mga kapuso. Makita na ninyo ang inyong paboritong mga salida ug news program sa GTV kay mas kusog ug mas tinaw na ang signal. Inyo nang ma-enjoy ang pagtanaw sa mga programa nga inyong gisundan. Ania na ang GTV Channel 27 sa Cebu, Channel 28 sa Dumaguete ug Channel 26 sa Tacloban. Available na usab kini sa inyong local cable services sa GMA Afford the Box ug sa GMA Now ug sa tanang digital TV receivers. Busa, happy watching na sa GTV, keeping it good. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugi kan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Quibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maing hapon, mga kapuso.